Si Opog paluhubog sa sitio Kangking. Sa sitio Kangking, kilala kaayo si Tatay Opog, buutan nga amahan, pero kung makainom, automatic, way chinelas, way brief nga tarong, ug matulog bisag asa. Sa pista, giyandam ang lechon, videoke, ug syempre, paborito ni Opog, tanduay. Giwarningan siya ni Nay Inday. Nay Inday, pa, hinay-hinay lang. Ayaw na sag kanal ending ha. Opog, relax lang, Nay. Naay plano si tatay. Pero ang plano kay Tagay hangtod mawala ang plano. Pag-uli, puwerte ng GC sa sinina, yusa na lang tsinelas, anya pagkasod sa daplan sa kanal, splash. Natulog yad siya didto, murag gi-assign nga bantay sa drainage. Mang Tado, Opog, ngano naaman ka sa kanal? Opog, nag-check ko sa tubig level. Basin may bagyo, gi-viral siya sa Facebook. Caption, Tatay Opog, ang tagabantay sa drainage. Hashtag hubog pero may pakialam. Pagkaugma, murag nego si Opog. Opog, diliman diay ko Superman, pero pirmi ko negalyupad sa kanal. Moral sa istorya, ang tagay, ayaw pasubraa. Mas maayo pa nga kauban ka sa lamisa sa pamilya kaysa hulmado ka sa kanal nga murag isda.